Naghisgot ta ganin mga graduate, mga elementary high school, karang mga cash nga or money garland, no? Yes, day. Kaning Kana pinasahi po na po. Nahi po ni kay dito sa O sa may Cotabato. regalo be. Kuan. Practical kayo ang gihatag sa usa ka cum laude. Di basta-basta no, cum laude. Kung cum laude ka, lahig level, di ba? So, lahi pog level ang regalo dapat. Ni kay Giregalohan og Kanding. Jesus! Hayop. Nay PC gidala dito sa siya ka ng venue nga din dito ang recognition rights. Pag-ingon lagi Erin Lumosbog. Cum laude. Kini sigurong cum laude nga ni graduate na. Iya sigurong paborito nga putahe. It's either calderitas or kanang kilawin. Kasama video ni M. Scolyados dong ini sa Cotabato, Midsayap. Tano? O niya ang nagregalo sa iya ha, dili mama, dili papa, kundi iyang uyab. Ang Practical girls, no? gani. Ladies, practicality is the name of the game. Iyang uyab nga si Ton Ton Funtilon. di basta-basta. Di basta-basta, no? Unique yun dahil tinawag kayo. Unique. Ang pangalan sa girl si Camille. Si Camille. Basta-basta ka Camille, ha? Pirti lagi daw ang katawan ni Camille. So, mauni siya ang cum laude. Mao ni ang cum laude si Camille. Yang iyang uyab nga nagregalo, Si Tonton. si Tonton, di basta-basta. Tagaan siya, Sige, siguro ng Kanding nga ginabakiruhan ni Tonton ba? Sunod, ini sige kay hatag po siguro. Hatag di mo kay Daniel, mong anak. Di na mo ihatag si. Dili, Wani siya, gitipigan, ginago ni siya. Gabi. Mo dyan yung gikuan si Eka yun, ha? Mangita lang kung lang yung regalo para Mo di niya. ay po, no? Dili dyan ka gustong cut. Lahat po kayo pato ka ito, okay, where's daddy? Grand entrance sa Erin Lumosbog. Nagkabayo, ha? Gano po ka si Tonton ba? Mao po yung nahunahunaan sa tanan nga irigalo. Ang Kanding manggil po yung livestock yun. Pwede yung tagbulak. Di ba? Bulak, flowers or chocolates, bouquet, di ba? Wala daw po niya gi-expect dong Erin. Kaya dili man ko daw iyang boyfriend tipo nga muhatag daw mga surprise o gifts. Di basta-basta. Pero one time po ni Tonton po, di ang gihatag po na Kanding po. Kanding yun kay siguro una ni Tonton. Maayo na lang ni makakwanta, maka sudan-sudan ta sa Thanksgiving. Basta iniguman ito graduation. Dito na yun. Dito na yun.